Grabe sa kita sa kuno dapaw. Sa dapit sa may dagat-dagat to. Ano yan? Ay, ibang color ba pero kontra ngayon sa si ano na yan sana sigay. Arira. Arirang tikod. Oh. Ay bigla. Uy, tay. Marti. Ari sudlay nga gamay. Nilugwa. Ha? Oh, damo naman eh. Igo naman yung kapanhapon. Ari intikod ay. Ay. Ara sa bato. Ini ba tikod? Ay dako ra ba? Ini ba? Ari kon ni sa kon ni. Lami ni kilawon. Buwag lagi. Buwag ka sawa. Kaasa naman kung nara yung buwag. Lapad. Nagsugo. Hindi nagsugo. Kuwi tantangan ni Monte Jose o sa mura. Nagsugo. Diyos o bisa kuwa. Lito ba? Ha? Hindi bakal disusul bakal. Tukod-tukod ng lito. Tapat-tapat mga kinasul eh. Lihat. Tantangan ang Diyos mo. Siguro ang Diyos mo. Lari ka lang. Suwagin na.
dagko po ga. Ano rin din yan, ari pa eh. Hindi mo. Ito ay, ito ba niya? Baling ito isun. Way unod na rin. Way unod. Lituban. Gamay. Ano nila to? Lituban ito. Pati pa na ito. Kawalo na ni. Apa eh? Jari na na. Puro. Puro na di. Nakalingkod ka sining area ha. Ito be. Nari pa eh? Balim na ito. Sila mo rin ano ba? Matapad eh. Nari pa eh? Sekarang ni Pan Peter. Nari pa eh ito. Awit na puno ng plastiko. Ilmiro mo gud nga unas. Ari pa eh. Dami litob gini nga lugar ah. Ari pa eh. Bato. Ari rai. Ha, dako ahlit ko na eh. Dako ay. Oh. Giskuan nga sa nang litog. Nirang area ha, bali nga may kinason. Tapad-tapad pagasan kuan. Mahong litog. Ito pusad. Ito. Ari ba te? Ito lahat. Dit. Lituban yun nga kuha na ba? Oh? Ano kinason?
Bisan di na nimo kon kay nanggimaw ni ba? Ari pa, kamahong. Pero buyag kinasunan man ni lugar. Oh. Iguli ka makakuot gamay. Kinasun. Oh. Ano yung Panginoon sa naway hago? Ay, ito besar. Apa ni timan andi ni kay para dito malabang kapagkuan ba? Gamay man. Balik. Ni ang mahong gagmay. Kuan yang gamay nga tikod. Ha? Gamay na. Ari dako-dako. Grabe dang dari arano. Ha? Ket. Ani pa may damo eh? Okay. Manguli na mi kay Guys. So, bago na karon mo na ito idalom mo yan sir eh. Ariin bukot-bukot. Tagsaray bukot-bukot no? Awda mo kayo nakikita ng bukot-bukot? Ano ito ni sirit diri eh? Para na.
Aray ko. Hinuon dako hinuon ini. Sino ba? Pay lagi pero wa sa dagat, no? Na ba? Kuan na dira no, mga ilaga na da mga kuan, loti. Kanya. Ay sa kumpanya gyapon. Itong-tong. Nasa na po. Titing, gamay rin na. Wala na siya. Apas na lang yung ito. Kaya saan ba yung tutulong nila? Marami daw nga ang Guys, guys, tanaw nyo guys, this guys. Di mo marang kaldero tingin. Hindi daw. Piliun lang ang mga litob nga sinan mga amahong. Kailangan ba? Oh, ilain da lamang inin mga kuan. Nan amahong ting mga sin litob aton lang na kuanon lahi na. Kuanon na sa iton sa daw lapuan ra ba nan adubohon da sunod. Amo ni lapuan. Nang gisahon. So mga ang mga naldo. Basta ako kaon na ko pero ako na ipaligid nila na ako nila kay ina na sila. May libo doon, pag-isa kanduwa.